Mga igsuon kong Subuanon og sa tanang Bisaya, maayong adlaw kaninyong tanan. Di ata karon sa Barangay Bangbang Viewing Deck to give you an update of the causeway which leads to Barangay Pilipog Gabi Coastal Road, which will also connect to the rest of the Mactan Island road network. Sa mga sumusunod nga mga adlaw, ayan nata mag-update sa CCLX Bridge padung ngadto sa SRP. Audi ay mga igsoon, dako kaayo akong pasalamat kaninyong tanan sa padayon ninyong pagtanaw sa ako ang mga videos. Ug sa uban pang wa pa makasubscribe, please hit the subscribe button and bell icon. Thank you and may God bless us all.